Maayong gabi, kumusta higala? Kumusta igsoon? Naa ba ka karon sa maayong lawas? Salamat kayo sa Dios nini nga kagabion igsoon nga duna na sab kita higayon. Pribilehiyo kini mga kahigalaan, mga kaigsoonan nini nga gabi sa Domingo nga din kita makadungog na pod sa pagpanalinghong sa pulong sa Dios. Igsoon, nalipay ba ka nga nini nga kagabion igsoon nakadangat ka karon? Nalipay ba ka sa imong kinabuhi nga diin naay Kristo sa kinabuhi? Hallelujah. So nini nga kagabion mga kaigsunan, ako kang dadon, nining gamay nga mga minuto, mga oras, nga din ang Dios mga kaigsunan, hallelujah, atong mahinabi karon, atong madangpan ang Dios mga kaigsunan, luyos pandemya, luyos kinabuhi, luyos sa mga pagsulay, hinomdumi, nga dunay Dios mga kaigsunan nga nahigugma kanimo, dunay Dios nga naglantaw kanimo, dunay Dios nga milagroso, igsuon hinomdumi. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kusog, ayaw pagsalig sa imong kaugalingong hunahuna, ayaw pagsalig sa bisan unsang naa kanimo karon. Saligi ang Dios, saligi siya sa imong kinabuhi. Dawata si Kristo Jesus, pasudla siya sa imong kinabuhi. Ingna, Ginoong Dios, nagkinahanglan ko sa imong tabang, nagkinahanglan ko Ginoo nga imo kong tabangan. Nining orasa, pasudla si Kristo Jesus diya sa imong kasing-kasing. Ablihi. Himuha siyang sentro karon niini nga kagabion. Ingna, Ginoong Dios, nagkinahanglan ko sa imong panabang, nagkinahanglan ko sa imong giya. Unya ako kang dawaton Ginoo, ako kang dawaton karon. Ingon nga Dios o manluluwas sa akong kinabuhi. Niini nga kagabion igsoon. Dawata si Kristo Jesus. Isa imong kamot. Ibutang ang imong pikas kamot sa imong dughan. Unya ingna si Jesus, ako kang dawaton karon. Magampo ko igsoon. Amahan nga langit mo, nini nga kagabihion, salamat sa pribilehiyo, nga din kami makadungog o makapanalinghog sa imong pulong. Salamat kayo Ginoong Dios. Amo kang dawaton nga Ginoo o personal nga manluluwas sa among kinabuhi. Sumulod ikaw sa akong kasing-kasing karon. Isulat ang akong pangalan Ginoo diha sa libro sa kinabuhi. Amahan nga langit mo, sugod karon ining orasa, ang kaluwasan nga akong naangkon o ang kaluwasan nga akong nahimo nga nagikan kanimo. Siliyuhi kini nga kaluwasan. Panalangin ni ang akong kinabuhi. Salamat Lord Jesus nga imong pulong karon duna ni luna og tipiganan sa akong kasing-kasing. In Jesus name. Amen. Ang imong pagdawat igsuon mahinungdanon sa Dios. Ang imong pagdawat ni Kristo Jesus dako na nga mahinungdanon. Nini nga kagabihin, hi sa mga shout out sa mga kaigsuonan karon nga naglantaw na to. Wow, daghana kay naglantaw na to karon oy. Salamat kay sa Ginoo. Shout out sa Youth Pillars Organization sa Phildegar Christian Pillars. Hi Milchin Abunales, kumusta? Ay Mimi, Maisog, ni Maymay Maghinay. Hi May, salamat sa Ginoo. Ay Tia, hello Tia, wa pa man siguro ka nakalantaw karon. Tia Maisog, daghana na to karon oy. Jinjin, hi, salamat sa iyo. Ay, Princess Angel, kumusta? Shout out sa mga singers nga sa Phildegar Christian Fellowship, no, sa music team. Hello, salamat kay Ginoo. Shout out sa mga Tiyatan, Macbrib. Uy, yawag ang plido, isog kayo, maisog. Hello, salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan, no? Shoutout sa itong mga kaigsuonan nga naa sa lagyo nga mga dapit. Vincent! Shoutout ni Vincent Humalon. Hello dong, salamat kayo sa Ginoo. Shoutout sa itong mga kaigsuonan karon nga naglantaw, mga batanon nga naglantaw sa Youth Pillars Organization. Unya, taod-taod mga kaigsuonan, duna say mukbang, salvation mga kaigsuonan nga buhaton sa itong Youth Pillars. Pinaguluhan sa ilang youth pastor mga kaigsuonan. Pinaka-wapo kayo ni mga kaigsuonan, pinaka-sikreto kayo ni mga butang mga kaigsuonan, nga ilan ning buhaton mga kaigsuonan, mga young people mga kaigsuonan. What is mga young people magpagamit sa Ginoo? Ikalipay na to na mga kaigsuonan. Suportahin ninyo ni mga kaigsuonan. Suportahin ninyo ni mga kaigsuonan. Ilang youth pastor si Pastora Milchin Abunales. Wow, hallelujah, si Pastora Princess Angel Sumailo mga kaigsuonan, iyang mga kauban. Shoutout, maayong gabi Pastor. Yes, maayong gabi. Salamat sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan. Hallelujah. Good evening Pastor. Good evening. Wow, salamat. Good evening Pastor Jong. Yes, good evening. Salamat kay Ginoo. Maayong gabi Pas. Nakunsa naman ng akong mga pas naman, no? Pastor, salamat kay Ginoo. Hallelujah. Hi.
Oh, shout out po din mga kaigsunan. Darin, sa ni? Darin Kilab. Kumusta? Hallelujah. O wako'y baligya, igsoon. Wako'y baligya ron. Ang akong baligya, mga kaigsunan, si Jesus Christ. Hallelujah. Wako'y sinina kay baligya. Wako'y sapatos si baligya. Wako'y bugas si baligya. Ang akong ibaligya karon ini nga kagabion, igsoon. Si Jesus Christ, kay mo ni si Jesus Christ ang mananambal. Ang doktor sa tanang doktor, mananambal sa tanang mananambal. Buhi o gamhanan nga Dios nga atong yalagaran. Good evening, Pastor. Pastor Nip, and God bless you. Hallelujah. Maayong gabi. Mayong gabi sa mani Padman. Salamat sa Ginoo. Oh, kumusta? Shout out ni Michael James Milo diha sa Biasong. Oh, kumusta ang signal din adong? Salamat sa Ginoo. Hallelujah. No, salamat sa daghan kayong mga tao. Hallelujah. Praise the Lord Jesus Christ. Exodus 15 26. Wow, salamat kayo. Salamat kay Ginoo. Ato nang basahon unya. Pastor, kini si Pastor Builan, pastor ni. Sir, salamat kayo sa imong pag-share. Exodo 15 26. Salamat kayo. No, good evening, Pastor. Good evening. Salamat kay Ginoo, Pastora Roth Almasalak. Shout out mo din na mga kaigsunan. Kusog kaayo signal din way laag. Salamat kay Ginoo kana. Buutan kay pong anak oy. Way laag oy. Salamat kay Ginoo, no? Michael James, ako kinakuskang anak. Buutan kayo, way laag, kusog kay signal. Salamat kay Ginoo. Hala, pa-shout out mo din na mga kaigsunan. Hi Risa Ardiniti, kumusta ka din ha sa Australia? Si Jesus Christ did healer. Yes. Usa ka milagroso nga Dios ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo mga kaigsunan, walay limit na. No, walay limit na. Ganina mga kaigsunan, grabe ang renew. Grabe ang trabaho sa Ginoo. Ganina mga kaigsunan, ang ato ang exchange, ang keyword ganina mga kaigsunan, renew. No, renew mga kaigsunan. Muna nga ang renewon sa Ginoo, ang atong strength mga kaigsunan. No, ang atong strength, ang atong tingog, ang ato ang kusog, iligko na sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. No, salamat kayo sa Dios. Jubil Panugalinga. Hello. Salamat kayo sa Ginoo mga kaigsunan. So nini nga kagabion, tuguti ko nga makahulam sa imong idulong. Ready na ba ka? No? Maayong gabi, Pastor. Kumusta na ka? Kumusta na ka mo diha Biasong? Ingon si Richie Boy Kilab. Yes. Akong silingan Richie Boy Kilab. Salamat kayo sa Ginoo. Maayo kayo, mauswagon nga kinabuhi, kauban ang Dios, unya malipayon kanunay. Unya, kumusta pud mo diha sa Manila? Kumusta mo diha, Richie Boy Kilab? Kumusta ka diha sa Manila? No, kumusta? Salamat kay Ginoo. No, akong imong mga ginsakpan dinhi sa Kilab family sa among likod, okay kayo sila. No, okay kayo sila. No, salamat kay Ginoo. I-share din atong live, i-share ninyo mga kaigsunan. Wala tay mag-profit din kay wala ni gi-monetize. But ang atong ma-profit din mga kaigsunan ang kingdom ni Jesus, no? Ang gingharian sa Ginoo. Wala ta nagdalag relihiyon, ang atong gidala si Jesus Christ. Si Jesus Christ kamaoy nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Nagpakamatay alang kanimo, nagpakamatay alang sa atong mga sala. Salamat kay Ginoo. No, mo na hinungdan ug mo ni rason nganong nagpagamit sa Ginoo mga kaigsunan kay watay laing ikabayad, watay laing buhaton, pagpasalamat lamang sa Ginoo sa kinabuhi nga din ato nabatunan. Samtang do natay kinabuhi atong gamiton sa Ginoo. Samtang do natay kusog atong gamiton sa Ginoo. Samtang naa pa kay gininhawa gamiton sa Ginoo. Ang COVID igsoon, abi nimo, ang COVID buhi pa kakaron sunod adlaw mamatay ang tao. Pero sayran ko ikaw igsoon pag naa si Kristo nimo, duna kay kasiguraduhan. Dunay kalipay. Dunay kalipay nga dili ka bayrag sapi, dunay kalipay nga dili ka tandi sa bisan unsang mga butang ani kalibutan. So nini nga kagabion mga kaigsonan, i-ready imong kaugalingon, i-ready ang imong idulungog, andama ang imong kinabuhi. Dawata si Kristo karon nga diin maoy manglihok, mamuhat nya mao ni ang mananambal. Walay laing mananambal, walay laing doktor, na may mga espesyalistang doktor, na may mga doktor mga kaigsonan nga mga maayo kayo. Panwa tay laing doktor nga mananambal sa tanang mananambal, doktor sa tanang doktor, espesyalista sa tanang espesyalista, ang atong Dios. Hallelujah. So nini nga kagabion mga kaigsonan, amen, praise the Lord. Salamat kayo, no? Ni May Fredericks Ann Maghinay, grabe nga lang na
Grabe ngalana, no? Rich. Dato kay ngalan mga kaigsunan. Dato kay ngalan. Salamat kay Ginoo. Kumusta ang Cagayan karon? Almasala, kumusta ang Cagayan? Maayo rapod gihapon, pastor. Yes, Pastor John, salamat kaayo. Pastor, amping kanunay. Amen. Yes, amping mo din ha. Amping po din diri. Salamat kay Ginoo mga kaigsunan. Pa-shoutout. Pindo, pastor. Yes, si Sins Tagas. Shoutout ni Pindo. Asa mas Pindo karon? Asa mas Pindo? Nasa Osamis na o napasa Maka? No? Taga Pindo Jun sa Malaysia. Sa ngalan to ni Junjon Pindo. Hallelujah. Salamat kay Ginoo mga kaigsunan. Okay. So nini nga kagabion mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo. Shoutout sa mga kaigsunan di Bill Cecil Bation dinha sa Amerika. Mama Linda, hi mas. Kumusta? Salamat sa Ginoo. Ni Pastor Studjem Bation. Kumusta pastor? Salamat kay Ginoo. YouTube channel ni Pastor Studjem Bation, Prince Lark. O pwede ninyo na ma-subscribe ang Prince Lark channel. Kunya kada adlaw dunay programa sa radio mga kaigsunan, no? Inyong malantaw US Edward na channel. Inyong malantaw na pwede ninyo ma-subscribe pod sa YouTube, sa Fieldaga Christian Fellowship, pwede po ninyo malantaw mga kaigsunan. Ano na tay mga programa mga kaigsunan nga naa sa YouTube mga kaigsunan nga pwede po ninyo masunod. Hallelujah. No, nindot kayo no. Nindot kay kinabuhi mga kaigsunan no. Pag naa si Kristo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ikaw ang pinakabulahan, ang pinakamaayo, pinakahamugaway nga kinabuhi mga kaigsunan pag naa si Kristo diha nimo. Maayong gabi, Pastor. Yes. Julibit. No, si Julibit mga kaigsunan. Naa diri sa balay, Pastor. Yes. Kumusta ko din na? Shout out sa mga sa teplido ni Julibit. Hallelujah. No, sa Banuelos. Banuelos family. Hallelujah, mga Banuelos family. Shout out din na. Amping mo diha, Pastor. Yes, salamat kay Ginoo. Yes, of course. Amping yun kanunay. No, amping yun. Mao na pinaka-sikreto mga kaigsunan. Labaw sa tanan, ampingan ta sa Dios. Hallelujah, ampingan ta sa Ginoo. Dili ta mabalaka, no? Dili ta mabalaka. Okay, nini nga kagabihon mga kaigsunan. Taas naman ko na shout out, daghan naman mga tao nga akong na shout out. Hallelujah. Akong i-shout out karon mga kaigsunan si Jesus Christ. Hallelujah. Si Jesus Christ mao ni ang pinaka grabe ka mahigugmaon nga Dios. No, matinud-anon kay nga Dios. Hinumdumi nga samtang do natay kinabuhi mao ni ang atong buhaton. Aning kalibutan na. Ayaw gyud paglangay, ayaw pagduha-duha, pagdangop sa Ginoo, paghawid sa Ginoo, unya mao lang ni ang sikretong butang. Nami kayo. Usa lang ka bersikulo nga akong dadon nimo karon. Pero akong i-share tong Exodo 15, 26, palihog kong hinumdom ko no? Palihog kong hinumdom. Ang akong i-share kaninyo karon mga kaigsunan, Ecclesiastes 11:8 mga kaigsunan, no? Exodo, ingon siya, ingon na pulos kino. Salamat kay sa ang Labidabs, no? Salamat kay Dorothy Lee Sumailo. Ingon siya, kung maminaw gayud kamo kanako, tanawa ha, ang Ginoo nga inyong Dios o buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong og magtamod kamo sa akong mga sugo og magtuman sa tanan kung ipabuhat. Hallelujah, ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo, mao'y nag-ayo kaninyo. Mao ni declaration sa Ginoo, gisaliuhan ni igsoon kining pulungas Ginoo karon. Exodo 15:26 ginasultihan mga kaigsunan, tahura si Jesus, tahura si Kristo Jesus, sunda lang ang iyang pagtulunan. Ilha si Ginoong Hesus nga mo'y imong Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw pagbulag sa Ginoo, ayaw pagbiya sa Ginoo. Hawire si Kristo Jesus. Dalagari ang Dios mga kaigsunan. Unya nagpasalig ang Dios mga kaigsunan nga dili kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Unsa mang mga sakita nga mga naigo ang mga Ehiptohanon mga kaigsunan sa diha nga ikaw mosunod ug mutahod sa Ginoo, mahigugma sa Ginoo. Ang pasalig sa Dios mga kaigsunan unsa? Ilikay ka gikan sa tanang sakit. Hallelujah. Lami sa pasalig. Ilikay ka. Unsa kuno? Ilikay ka kung ikaw nahigugmas Ginoo. Unsa day ilahanan sa tawo nahigugmas Ginoo? Sama ni karon.
Sama ni atong gibuhat karon. Ning laminaw ka, mubo nga mga minuto lamang. Gamay lamang nga mga oras, imong napanalinghugan ang pulong sa Dios. Usa na sa mga ilhanan na ikaw nisunod ulitahon sa Ginoo, di ba? Kalami kayo sa kinabuhi. Hamugaway ang kinabuhi. Ecclesiastes 11:8 mga kaigsunan. Unsay gisulti? Mao ni. Samtang dili pa ni mahitabo, atong buhaton pagpasalamat kadto sa Ginoo. Tanawon na to. Okay. Hallelujah. No. Ay na lang ginagmay tubig, ginagmay. No. Atong basahon. Ingon sa dinhi, pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi timan-i. Nga mas taas ang panahon nga adto ka na sa lubnganan ug wala ka didtoy mapaabot. Hallelujah. Timan-i ha. Unsay gisulti mga kaigsunan, ang word dinhi mga kaigsunan, pagpasalamat ngadto sa Dios. Paghigugma ngadto sa Ginoo. Word pagpasalamat, ang tao gani nga kabalong magpasalamat ngadto sa Ginoo, nahigugma na. Nahigugma. Ang akong pangutana karon, nahigugma ba ka sa Ginoo? Nahigugma ba ka sa Ginoo igsoon? Nahigugma ba ka sa Ginoo? Ang imong kinabuhi ibutang sa Ginoo. Ingon ang Bible, shout out sa nag-birthday gahapon adlaw. Hallelujah. Sir Builan. Sir, belated happy birthday. Belated happy birthday. Salamat sa daghang kalag, madalas tilan sa Ginoo. Pinagi sa imong kinabuhi. Akong declaration nga mag-able og daghang oportunidad ang Dios sa imong kinabuhi. O belated happy birthday sa nag-birthday atong miaging adlaw. Okay? Salamat kay Ginoo. Kasi may nag-birthday atong kauban sa simbahan. Ay, belated happy birthday ni Pastora Eden Birmiho. Belated happy birthday ni Pastora Eden Birmiho. Okay. Sige. Padayon na ko. Ingon din ingon sa pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Unsa puno? Matag tuig sa atong kinabuhi, kinahanglan daw kamautan magpasalamat sa Ginoo. Nya dili lamang sa tuig. Ay, taas kay ng tuig, oy. Taas kay tuig manggaling, taas atong himuon kada minuto, kada segundo, kada oras, kada adlaw, kada semana, kada bulan, kada tuig, atong pasalamatan ang Dios. Amen? Pasalamatan nato ang Dios. Nga naman, kay wa ta kabalo, maayo kag lawas karon, ugma dili na. Maayo kag lawas karon, buhi ka karon, ugma dili na. Abi nimo kining panghitabuan karon, mga kaigsuonan, ang mahawid lang nato dinhi mao lamang si Kristo Jesus. Ang hawid nato sa tong kinabuhi si Kristo lamang. Walay lain gawas sa Ginoo. Nganuman, kung magsalig ka sa imong kwarta, ang imong kwarta mahurot. Magsalig ka sa imong mga butang, ang imong mga butang mutaya. Magsalig ka sa imong balay, ang imong balay pwede pong mawala. Pero magsalig ka sa Ginoo mga kaigsunan forever nga panalipdan og tabangan og ubanan ka sa Ginoo. Nagpasalig siya nga bisan pag mutawag ka sumala sa isa Jeremias 33:3. Nagpasalig ang Dios nga sa diha nga imo siyang tawgon, mupakita siyang dagkong butang kahibulungang mga butang nga lisod nga mga butang nga wala nimo mahibalui. Hinumdumi nga ang resulta mga kaigsunan sa kamatayon sa tao tungod biya na sa sala. Tungod biya sa sala. Nganong ang tao mamatay bisan pag usaon nimo ampo, bisan pag usaon nimo nga buhi ako Ginoo pud ang imong kinabuhi diha ra gyud taman, diha ra gyud tataman. Walay maka-extension nga medisina, tambal, vitamina, doon naman siguro yung mga pagkaon, o doon naman siguro yung mga vitamina, doon naman siguro yung mga butang nga buhaton sa doktor, sa medical practitioner nga makapataas-taas sa imong kinabuhi, pero dili gyud ta makahimo sa panalangin og tabang nga gikan sa Ginoo. Nga matod pa dinhi sumala sa pulong sa Ginoo nga samtang kuno doon na patay kinabuhi atong pasalamatan ang Dios. Word pagpasalamat kinahanglan aduna kay application, kinahanglan aduna kay buhaton. Aduna ba kay himuon, no? Kung pagpasalamat lamang taman lang sumaba, dili na pwede. Kinahanglan whole body, gikan sa imong ulo ngadto sa imong tiil, ngadto sa tibok nimong kinabuhi. Shout out sa akong amigo Bimbo Ingio. Salamat kay Ginoo. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi adunay insaktong programa kauban ang Dios.
Kauban ang Dios. Hallelujah. No, usa ka mga butang, mga kaigsuonan, hinumdumi na naa ka karon sa area ng lockdown, naka sa area siguro nga apiki kay kinabuhi, lisod kay kinabuhi, pero sayran ko ikaw mga kaigsuonan, kung naa si Kristo diha nimo, mahimo kang malipayon o mahimo kang hamugaway, mahimo kang ligon, mahimo kang kusgan, o mahimo kang kumpiyansa sa imong kinabuhi. Nganuman kay nagpasalig ang Dios na iya kang tabangan, iya kang protektaran, iya kang ubanan. 11 hours sa imong kinabuhi igsoon, hinumdumi nga naay Dios nga malipay, adunay Dios nga magapakita og dagkong butang diha sa imong kinabuhi. Unsay pulong sa Ginoo? Ingon siya, sa matag tuig sa imong kinabuhi, bisan unsa kataas ang imong kinabuhi, timan-e nga mas taas ang imong panahon dito sa lubnganan. Aning kinabuhi ang mga kaigsuonan, forever ta. Forever tang dadon didto sa lubnganan, mamatay ang tao. Pero sayran ko ikaw, adunay pasalig ang Dios, taas og ang kinabuhi. Sumala sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25. Salamat kay sa Ginoo mga kaigsuonan. Kumusta mo dinha? Ayaw pagbulag sa Ginoo, ikaw nga nakapangalagan sa Ginoo kaniadto ni bulag ka, siguro dunay mga pagsulay sa kinabuhi. Usahay magud kining tao sa naginitas kamugaway sa kinabuhi, malimot tas Ginoo. Naa sa kinabuhi sa kalisod sa kapitos kinabuhi, mubalik dayon sa Ginoo. Dili na mauwig soon. Mahamugaway, malumapitos, may kinabuhi naman ka sa sakit, naman ka sa problema, naman ka sa mga panginahanglanon. Ayaw bulag sa Ginoo. Mo na akong mga paghagit diha kanimo. Ayaw bulag sa Ginoo, pasalamati ang Dios. Pag dunay mga problema, in everything give thanks, for this is the will of God. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Unya kung dunay mga pagsulay sa kinabuhi, ina Ginoo, salamat. Kay mao di imong kabubuton. Pasalamati ang Dios. Pasalamati siya. So nini nga kagabhion mga kaigsunan, ang keyword dinhi, pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Naa ba kay kinabuhi na mapasalamatton? Kalipay na sa Dios. Minom kog tubig, pasensya gamay. Hastang pag-inom og tubig apil sa live. Hallelujah. Abi ninyo mga kaigsunan, niini nga kagabhion, usa ka challenge, usa ka hagit sa Dios, nga doon na ba kay kasing-kasing na mapasalamat? Nalipay ba kasi mong kinabuhi karon? Nalipay ba kasi mong kinabuhi sa imong posisyon karon? Kung sa may posisyon nimo? Kung sa may gihawiran nimo? Kung sa makakalig-on karon? Kung sa makakakusgan karon? Ayaw pagsaligan na. Saligi si Jesus Christ. Kay ang gahom o ang gugma sa Ginoo walay pagkapukupas. Walay pagkapakyas ang atong Dios. Nini nga oras, nini nga gabi, ako kang hagiton. Dawata si Kristo Jesus. Dawata siya nga mo'y magdumala sa imong kinabuhi. Ingad Jesus, ako kang invited nga musulod ka sa akong kasing-kasing. Ako kang dawaton nga Dios o personal nga manluluwas sa akong kinabuhi. Tabangi ko Ginoo. Na kay problema, dangog sa Ginoo. Na kay balatian, dangog sa Ginoo. Na kay bayronon, dangog sa Ginoo. Unsa man ang matang sa sakit o problema nga imong gihambin karon, hinumdumi ng atong Dios gamanan. Ang atong Dios gamanan. Ikaw nga naa karon din na. Ikaw nga naglantaw karon. Ikaw nga nasira ni ining live na program, i-share ko ni. Thousand nga tao karon nga naay problema. Ibaloy. Wa ka kabalo sa imong tapat sa imong balay, sa imong silingan sa imong balay, sa imong nataran sa imong balay. Sa pantawan sa imong balay dunay COVID. Dunay Delta, dunay variant. Dunay nagkalinlain nga matang sa COVID nga ginganlan sa gobyerno. Pero sayran ko ikaw, na ay Dios 24/7 na magbantay ug magatiman nimo. Ini nga gabi igsoon. Hallelujah. Naa ba kay panginahanglanon? Naa ba kay panginahanglanon? Naa ba kay panginahanglanon? Naa ba kay gusto nga ipa-pray? So nini nga gabi
Kung naa kay gihambin karon nga balatian, akong i-release ang gahom ug ang panalangin sa Ginoo nga kayuhan, mahitabo niya nimo. Isay mo kamo. Ikaw nga dunay balatian karon, isay mo kamo. Yang pikas nimong kamot ibutang sa dapit nga dunay gibati. Magampo ko sa Ginoo. Hinumdumi nga lockdown bisan asa karon. Ngani adunay mga area Pagadian City, dunay lockdown sa Pagadian City. Lockdown karong adlaw man siguro, ugma open na sad. Dunay mga simbahan nga wala makasimba, dunay mga simbahan nga na-lockdown. Pero dili ma-lockdown ang gahom sa Dios. Dili ma-lockdown ang Dios. Balikon ako, dili ma-lockdown ang Dios. Abre ni 24/7 ang buhaton sa Ginoo diha nimo karon. Hallelujah. Hallelujah. Kung naa ka diha sa balatian karon, magampo ko nimo. Ang pikas kamot ibutang sa lapit nga dunay gibati. Magampo ko. In the mighty name of Jesus. Lord, ni ay tao karon nga miisa siyang kamot. Ang pikas kamot iyang gibutangan nga dunay gibati sa iyang lawas. Akong gisugo ug akong giinginlan karon in the name of Jesus. Espiritu sa balatian, espiritu sa balatian, espiritu sa dautan, akong gisugo karon sa pagpahawa in Jesus name. Sugod dining orasa, iyang matagamtaman ang kagawasan gikan sa balatian, iyang matagamtaman ang kaayuhan. Sa ngalan ni Jesus magakuyanap karon ang imong gahom, ang imong balang Espiritu Santo moabot sa iyang kinabuhi, mulatay in Jesus name. Imo nang nadawat, imo nang nasinati ang gahom ug milagros Ginoo karon. Inahinay pagwarawara igsoon ang imong kamot, ingnan Ginoo salamat sa kaayuhan ug milagro nga akong naangkon ug nabatunan karon. Sa ngalan ni Jesus. Doon na ba kay problema sa pinansyal? Doon na ba kay panalapi karon nga panginahanglanon? Bayronon. Naa ba ka sa ospital? Napaka sa ospital. Sayran ko ikaw. Adunay Dios nga gamhanan ug makahimo siya sa pag-able sa panalangin sa Ginoo. Nagampo ko. In the name of Jesus Christ, Lord God, salamat ini orasa. Salamat ini nga gabi. Dunay tao karon nga doong Dios nga dunay panginahanglanon, dunay bayronon sa hospital bills. Lord, in Jesus name, akong gi-release karon ang imong panalangin. Magaabot ug daghan kang butang nga buhaton Ginoong Dios. Ablehi karon ang imong tambuanan sa kalangitan. Ipabuhagay nimo ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan sa panalapi o sa lapianong bahin. Tubaga og tagbuang ilang panginahanglanon panginahanglanon para sa palit og mga medisina, tambal, loan, ining orasa. Ipaabot nimo karon ang imong milagro ngadto sa ilang kinabuhi in Jesus name. In Jesus name. Amen. Kinahanglan ba ka kaluwasan? Kinahanglan ba ka kaluwasan? Kinahanglan ba ka kadas? Kinahanglan ba ka kaluwasan nga gikan sa Ginoo? Nining orasa igsoon. Hadlok ba ka? Nabalaka ba ka? Dawata si Kristo Jesus. Dawata siya. Amahan nga lagit nun, dunay tao karon nga din nidawat nimo. Miila sila nga ikaw ang Dios nga gamhanan. Sumulod ka Ginoo. Ngadto siyang kasing-kasing. Hari siya. Ug ang iyang pangalan isulat diha sa libro sa kinabuhi. Unya sugod karon, sugod ining orasa mahimo kang Ginoo, unya mahimo na kang ilang Dios ug manlulunga sa ilang kinabuhi. Salamat kay Ginoong Dios nginining nga kagabhion. Imong gipaabot ang kaluwasan sa iyang pamilya o sa iyang kinabuhi in Jesus name. Amen. Hi Pastor Kid, salamat kay Ginoo. Kumusta ka niya Pastor? Salamat na sa Pastor Kid, naglantaw po nato karon. Kumusta Pastor ang Pagadian City? Kumusta imong kinabuhi karon? Hallelujah. Nituo ko igsoon. Nituo ko Pastor Kid nga naapod ka sa hamugaway ug nindot nga kinabuhi. Hallelujah. So, katapusan, mag-ampo ko sa tanan nga mga tao. Kung doon namin mga prayer request, pwede ninyo ipadala karon dinhi. Mag-ampo ko ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Unya, nini nga gabi mga kaigsunan, hinumdumi nga ako lang ipabot, pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Dili lamang tuig, kundi minuto, oras, segundo sa itong kinabuhi. Kada simana, kada adlaw, kada bulan, kada tuig, pasalamati ang Dios. Hallelujah. Magampo ko. Magampo ko. Naba mo din. Naaba kay gusto nga ipapray karon ini nga kagabion mga kaigsunan. Naaba kay mga
Panginahanglan mo. Nga dili kaya nimong sulbaron sa imong kaugalingon nga kaugalingong plano o kaugalingon nga kusog. Ay naglantaw na to karon si Risa Pau. Oh, murag na ulahi gamay no. Murag na ulahi gamay ni. Okay, salamat kay Ginoo. Doon na ba kay mga namo may mga prayer requests? Sala ipadala ninyo. Doon na may mga prayer requests. Happy Father's Day. Diri sa Australia, Pastor. Oh, wow! Happy Father's Day sa mga taga-Australia. Happy Father's Day. Naulahi jud, Pastor. Yes, naulahi ka gamay. Salamat sa Ginoo. Basin siguro na ay celebration po din na Father's Day. Pastor, pa-pray daw si Kuya Idzi Pindo sa iyang pamilya nga makumpleto na nga magbalik iyang mama o papa. Hindi. Simbagikan, Pastor. Salamat. Praise the Lord. Salamat kay Ginoo. Salamat kay nakasimba mo diha gaw. Salamat kay Ginoo nga nakaabot pa gyud ka sa atong live. Hapit ako mahuman gaw. Salamat kay Ginoo. Kay mag-pray ko sa kinabuhi ni Edgardo Jr. No, Edgardo Pindo. Kampo ko. Amana mo langit noon, gamahanan ka nga Dios. Nya why lisod nimo Ginoo. Adunay young people karon nga doon na siya desire, doon na siya tinguha Ginoo nga ang iyang pamilya mabuo. Ang iyang papa ug ang iyang mama Ginoo mabalik ang nindot ug maayong nga hamugawang relasyon. Mabalik tong gugma Ginoo nga gikan sa ilang pagkita, gikan sa ilang pag-ila, gikan sa ilang pag-ilhanay sa ngalan ug ngalan, sa ilang pagkabatan-on, sa ilang pagkayang people. Mabalik tong presko nga gugma. Akong gi-declare ining oras sa Ginoo. Ang relasyon sa pamilya ni Pindo Papa o Mama, mabalik sa bag-o nga mga presko nga paghigugma. In the name of Jesus Christ, in Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Okay, so, hapit ako mahuman mga kaigsunan. Hapit ako mahuman, namoy mga prayer request din na. Hala, ipadala ninyo inyong mga prayer requests. Kung naamoy mga prayer request, ayaw mo paglangay, ayaw mo paglangay, kay hapit ako mahuman, gamay na lang yun kay nga oras, gamay na lang kay nga oras. Di na yun mapungan. Salamat kay Ginoo. Wala na? Wala na. Okay. Again, Happy Father's Day sa taga-Australia, no? Si Agaw Edie Ardeniti, sa bana ni Haisi. Happy Father's Day. Kamu na lang interpret din ha, no? Happy Father's Day po sa bana ni Gigi. Happy Father's Day, no? Happy Father's Day sa mga Australian nga mga tao, nga mga Pilipino nga nasa Australia. Happy Father's Day. Salamat kay Ginoo. So again, wala naman siguro yung mga prayer request. Mag-close na po dayon. Ampo ko sa Ginoo. Ako ang travel ug mga adlaw adto ko sa Pagadian City. Pastor Kid, makabiyahe ra ba gihapon, makasulod ra ba ta sa Pagadian City ug mga adlaw. Salamat kay Ginoo, no? Hallelujah. Biyahe ko ugma. Salamat kayo sa prayer request pas Junjuni. Okay. Walay problema. Salamat kay Ginoo. Automatic solve na. Sugod karon, mag-ihap lang ka. Mag-ihap kag mga 1 month. Ihap kag mga 1 month. Doon na nindot kaayo nga mga programa nga buhaton sa Ginoo din ha. No? Yeah. Maayong gabi, Gaw. Maayong gabi si Gaw Elwood Bation. Lantaw po na to karon. Salamat kay Ginoo. Daghan kay naglantaw na to karon. Again, mingon ko nga God is good all the time. All the time God is good. Nini nga gabi niya sunda ko ninyo sunod nga mga higayon matagabi sa Domingo doon na tayo live nga program niya doon na po'y mukbang salvation nga buhaton niya taon-taon sa atong mga youth pillars, no? Youth pillars organization sa atong mga young people. Salamat kay Ginoo. Hallelujah. Kung nalipay kay Zoon ining atong programa nga diin live nga program, kung nalipay ka na panalanginan ka, hala suportahin ni o niya, panalanginan ka sa Ginoo. Hallelujah. Dalaygo ng Dios. Magampo ko igsoon, magampo ko sa tanan in general karon. Magampo ko unsa oras pastor, unsa oras ang mukbang salvation. Taon-taon
Pa-prayer request sad ko ni Nanay Inding nga lula ni Miko sa iyang abo nga maabot karong sa adlaw. Salamat sad ko ni Konsehal Pinky Gutierrez. Oh, wow, salamat kay Ginoo, no? Shout out ni Ma'am Pinky Gutierrez. Hi Ma'am. Hi Ma'am Pinky. Salamat kay Ma'am sa imuhang ipadala nga simento dito sa church, Ma'am Pinky, ha. Salamat kay Ginoo. Oh, panalanginan kay Ginoo. Maayong gabi, Pastor. Kumusta? Maayo kayo. Wilma Kilab, salamat kay Ginoo. Kini nga live. Kini nga live. Okay. Actually, ang akong live is 7 gini siya unta, no? Akong gihimo og 6:45 kay naa man goy mukbang salvation karon taud-taud nga live pod, no? Mga young people nako nya mga gusto sila nga manangyaw pod sa pulong sa Ginoo. Nya suportahan nato ni mga kaigsuonan. Salamat kay Ginoo. Hallelujah. So every 7 gyud, no, mag-live ko every 7 Wednesday 9:30 na no. Wednesday 9:30 ko mag-live. Salamat kay Ginoo. Salamat kay sa Dios. Okay, magampo ko sa Ginoo nga i-grant tanan nga mga panginahanglanon, lig-onon si Nanay Inding, no, Nanay Inding. Unsa plido ni Inding gani? Inding. Okay, salamat kay Ginoo, magampo ko. Lord, in the mighty name of Jesus Christ, panalangini tabangi Ginoo liguna ang kinabuhi Ginoo ni Nanay Inding nga lula ni Miko nga namatay si Miko tuas Manila karon. Kami nga ipadala dinhi sa Mindanao ang iyang abo gikan sa Manila. Salamat kay Ginoong Dios nga imong gigamit si Ma'am Pinky Gutierrez, konsehal. Salamat Ginoo nga imong gigamit siya ingon nga instrumento aron mapadali, mapaspas niya maabot ang karong ugmang adlaw. Salamat kay Ginoong Dios sa imong pagpahiluna, salamat sa imong pag-arrange sa Ginoo pagtagbo sa tanan nga mga needs. In the name of Jesus Christ, in Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Okay, magahimo na ko sa pagsira mga kaigsuonan, magampo ko. Amahan namang langit noon, salamat kayo Ginoong Dios nining pipila ka mga minuto nga diin kami nakadungog sa imong pulong. Salamat kay Ginoong Dios nga nagapasalig ka nga wala na mga kastigo, wala na balatian, wala na problema, wala na sakit, wala hilanat, wala ubo, wala sipon, wala COVID, wala virus, wala matang sa daotan, wala matang sa tunglong nga naiaguman sa mga Ehiptohanon. Ginoong Dios nining orasa, Ginoo, salamat sa imong pasalig, salamat sa imong gahom, salamat Ginoong Dios nga padayon ka Ginoong Dios nga magapanglihok, magatabang bisan pa Lord God nga kini nga live program every Sunday nga daghang mga tao Ginoong Dios nga mapanalanginan bisan pa sa mubo nga mga oras, mubo nga mga minuto nga madunggan namong imong pulong Ginoong Dios nga nagapasalig ikaw nga sa diya nga mo kang tawgon, sa diya ka mo sampit minimo ingon ka magpakita kag dagkong butang kay bulungan mga butang, lisod nga mga butang nga wala namo may baluy. Salamat kay Ginoong Dios nga nini nga gabi panalangini ang among pagpamahulay, panalangini ang among pagpangatulog, panalangini Ginoong Dios sa mga katawhan nga kaigsuonan bisan pa sa naglantaw karon sa mga tao Ginoong Dios nga naa sa area sa mga hospital, naa sa mga tambalanan karon nga dunay mga loneliness, dunay mga anxiety, dunay mga depression. Ginoong Dios nag-ampo ko nga imo silang ipahigawas, imo silang tabangan, nga mo bisita kanila, nga mahimo kanilang Ginoo, mahimo kang manluluwas silang kinabuhi. Na may mga tawo karon nga 11th hour ang ilang kinabuhi, naa naghikog, naa naglaslas, na may mga tao karon Ginoong Dios nga nagbigti, imong tabangan sila nga kining orasa, do na may mga tao Ginoong Dios nga nagungaw ang ilang kinabuhi diha sa kamatayon. Tabangi sila Ginoo, tabangi ilang kinabuhi. Salamat Lord Jesus nga nining among nga dapit karon sa Oroqueta City, nining nga lamak, nining apartment sa Tan apartment. Nagampo ko sa tanan nga mga pamilya nga nagapalibot dinhi. Bless nimo Father God ang ilang mga kinabuhi. Protektari silang tanan. Tabangi ang tanan Ginoong Dios nga niya karon. I-bless nimo Father God kini nga ministry. Bless nimo Lord God ang Field of Christian Fellowship Ministry. Salamat Lord God ng tanan nga mga pastors nga naglantaw karon. I-bless nimo sa ang ilang mga kinabuhi. Og thank you Jesus Christ. Amo kang gidayeg, amo kang giila nga niya ka magasilyo karon ug magdawat ikaw sa among mga pag-ampo. Sa imong pangalan among gihalad ang tanan among ginatugyan in Jesus name. Amen. Amen. Salamat kay Ginoo. Bye-bye. See you next Sunday. Salamat kay Ginoo. Kumusta? Unya i-share lang ni nga live. Share.